ng mahal mo ko. Ano ba ang best way? Madali lang! A, B, C. Kung A, B, C? A for abstain. Hugs lang muna, babes. Kasi sa kissing, nag-i-start lahat. Ha? And B for be faithful to your partner. Eh, ano yung C? And C, check mo. Pumunta sa pinakamalapit na social hygiene clinics and HIV testing centers. Maganda na ang sigurado. Isang paalala mula sa inyong DOA. Aliya, si Ma'am Nina Abria, taga-barangay Gulayan, Dipolog City. Ma'am, ang utana po ni mo unsay imong sakit o unsay imong previous treatment. Ang akong sakit, cancer stage 3B. Dayon ang previous na akong treatment, di chemo ko, 6 cycle. Dayon kuan kanang radiation 28 days pagkahuman braki ka upat ka brakihan. Okay ma'am, so mangutan na po nimo gikan sa pagtake nimo si imong Prima Zindi herbal capsule unsa may imong gibati si imong lawas sa wala pa ka nakatake og sa karon nga nakatake na ka sa atong produkto sa Prima Zindi herbal capsule ma'am. Agsa diha paghuman ako sa akong treatment ang akong gibati na pagisakit-sakit ang akong mga kilid. Karon pag-inom nako 1 week pa lang na ako'y nabatian nga alibyo gyud maayo gyud ang Prima capsule. Okay, salamat kayo mamahan. Then karon ma'am, uns kumusta naman ang imong gibati sukad nga nakatake ka sa Prima within pila na ka months ni abot na bag isa ka bulan kapin sa imong pagtake sa atong produkto sa Prima Zindi? Mga usa na jud ka bulan ma'am dayon wala na ang akong cancer. Mao nang karon ako jud gipadayon ang Prima og pag-inom. Daghang salamat ni Ma'am Nina Abria taga Barangay Gulayon Dipolog City. Daghang kayong salamat ma'am. Salamat pod sa Prima. RPN-DXKD-DPOL 10.53 kHz sa atong AM radio band. RPN-DXKD-Radio-Ronda-Kusog-DPOL. Ang mga panghitabo o kasikas sa katiliban, ang ayan masayran sa mga duot nga katawhan. Aron sa ingon, mahatagan sa tukman impormasyon ang mga nagpakabanang katiliban. Kasikas sa kagabion. Ang programang maghiskot sa mga init nga mga isyo, sulod o gawas sa nasod. Mga kasayuran din sa probinsya nga adunay labot ang katawhan. Kasikas sa kagabion. Og karon, ania ang inyuhang sumbunganan sa kahanginan. Nunoy Tris Loon. Kini atong programa gipaluyuhan sa Dalida Concrete Products na maligya sa Hollow Blocks, Balas, Gravel, River Mix. Taka lang ang ilahang manager si Nick Gimpes sa numero 0950-187-3094. Ang ilan na imutangan na sa Upper Torno tapad sa St. Maud. Kwarto Pinsyon, pinakamoderno, pinakagwapo, pinakalimpyo na pension house karon diri sa Dakbayan sa Dipolo o pinakapako. Color Tech 0910-7499-3731. Na imutang diri sa Santa Isabel, Dipolo City. Parwani Heavy Equipment and Auto Parts Supply Limited Company. Dili ng inanglan, umato pa sa laing lugar. Kung gamuha, doon ay plano, mupalit sa bisang unsang klase sa sakyanan. Isuzu, Mitsubishi, Hino, Fuso. Heavy Equipment, Military Jeep, tanang klase sa generator set. Japan Surplus. Tawag lamang sa ilang telephone number 0948-9493-730. Sa ilang landline 0659-176-339. National Highway, Galas, Dipolo City in front of Petron Gasoline Station. Okay. May gabi ka na itong tanan, no? Ang atong oras karon is alas 6:32 sa kagabi. Okay. Okay. Ang ato bisita ka doon. Wala may. Okay, sige. Padayon ta. Ang ato bisita ka doon. Wala yun kundili ang atong former members sa Philippine National Police
dayon na naka-retire si sir, dayon na karon siya nagserbisyo isip konsihal sa barangay Santa Filomena, no? So si sir Aris Kalibo, daghan na kailan ni sir Aris Kalibo, wala ay tao nga wala na kailan ni sir Aris Kalibo kay gumikan nagdugay kay sa nagserbisyo. Pila ka tuig ning serbisyo kay dire konsihal sa Dipolog, patungod sir para patungod sa Dipolog, more or less mga 12 to 13 years sa pulis, sa dili sa SPG. Oh, SPG. Yeah. Oh yeah. Oo. So sa pagkapulis, paano gumikan ng we are balhin by the as a member of the Armed Forces of the Philippines. Yeah. As a Philippine Constabulary. Ah, sa ni since ah yeah, 1974. Ah, ng Philippine Constabulary, so, day ka, no? Comes now na kuan itong gobyerno, himong PNP, yeah. Last 1991. Gi-national, no? 1991. Then, dayon, nakaservisyo ka sa Highway Patrol Group, dugay mong panahon, no? Mga 13 years, no? So, karon, ang imong committee ba sa imong pagka konsihal sa barangay Santa Filomena, ang committee ba sa peace and order? Yes. Oh, yeah. So, kung saan may mga problema kaya nato sa barangay Santa Filomena, sir? Salamat sa imong mga pangutana, no? Oo. Number one nga akong sugyot nga problema, kanilang minor man, minor cases naman yung mga akyat bahay o lungkab. Doon ay sila mga panghitabo na hitala lang po sa itong barangay Blatter. So, kana amo ng katong mga suspect, identified man, pero tungod kalagi kay ang ilang pangidaron na paman sa kawan, sa under sa supervision paman sa DSWD. Mga bataan-on, no? Bataan-on man. Oo. So, kana mga suspected na kawan, daka na sila. Pero o nag-edad para bagyan og mga minor de edad, 10 no? 10 to 15. Oo, yes. Oo. So ang among barangay wala magkulang pag hikutar. Sa imando sa DSWD sama sa kanang ilang tawag kuan sila values kuan sila. Values underground values. Kay wala pa man sila perisuhanan kaniya tong regular nga silot nga presohanan yon, no? Dito man sila sa DSWD. So, kana sila apprehended for repeated kuan na sila. Pero kay mo lagi ang atong mulaod kay kinahanglan mo naton mga repeat offender. Oy, i-process kin nato. Oo. So, ang una na involve na mga ginikanan. Yeah, ko tama kay do na may uban mga ginikanan gud sir nga instead na ilang iintrigo ang ilang mga kaanakan dito sa kapulisan o sa DSWD para mapanton, kaya wala man po nila pantuna sa gagmay pa. So, doon na po sila pag-cover up. Kaya, tingali, maulaw po sila sa ilang pamilya nga madungog ang ilang anak na involved sa dakong krimen, no? Especially kaning mga akyat bahay, kaning pagpanguot sa mga motor, pagpanglungkab, di ba? Na amang gina, mahitabo man gina nato na, especially yung dili gina to mamonitor ang atong mga anak, no? So ang mga ginikanan hinaot paunta nga dili nato itolerate atong mga anak nga maingon ana ang ilang kaugmaon kay ug ato nang laban-labanan, maanad ba na sila sir Basel? Correct kay yeah, there will times, no, na giimbitar na mo tong kuan kang ginikanan yod sa among sesyon to finally undergone the process of the DSWD na mo undergone sa pila ka Sabado na mo pan sila mura sila gi himuon sila nga patrabaho sila sa barangay para lang na makuan na po yung kanda kong values para i-remind sa kanunay with their respective parents. Insakto po, no? So, mga ang mga problema, kanara may problema nato sa Manila, yun actually nga dako yung kayong problema kaya hindi po lang peaceful man yun nga o sa kasyudad, pero og magtungha man ganin ning magdaghan ning unaning ganing mga akyat bahay, mga lungkab-lungkab, mga
petty crimes. Pero dili naman tingali petty crimes ng mga lungkap na, no? Doon na yung mga wada ng mga dinagkong katidad, mawada ng mga cellphone, musaka na sa balay. Kanang mga tawhada, manukol, mga bisag batanon pa na, simbag ko, dili mga gina sila paggunit, pagpahuling buhay. Doon na po nagina sila yung mga gipanganda, mga hinagiban, mga kutsilyo, mga makadagan, makabalo sa gidugon sa gani, di ba? Muna ay dako kay peligro sa usaka mga batanon nga eh mga batanon kursunada kay ni si sila sa mo sa kagyo di ba muna nga sa akong kuan kapasidad niya sa tapulmina sa mano professional din akong sa matag kuan namo kining barangay assembly ako gina i-remind nga kun mahimo kita nga tagbalay o mga tagiya sa mga atong mga Pinoyanan kinalan gud nga disa ta matulog lak tanan sarado gud yeah, yeah, tama and then nga tay mo sakyanan kaya tong iipat ipasulod gud dili na to ikuan diha sa kumpiyansa lang sa gawas no kay siguro ginang abrihan nga na mga wala gid mga yan ang tawo na kun walay chance nga to dili pud sila mo ilabot so I am reminding always sa mga atong constituent sa particularly in barangay sa Tapulbina kay siyempre, inaamang ko sa unta. Ato ginang ampingan ng atong buwan kay di man ang atong buwan yun. Di man tamay ako kay matulog man ta. So, ilak na lang ang atong mga tanan nga po posible. Oh, yeah, mga sakyan na nadilig na ito tagagiga yun nung mga agianan nga makasulod yun sa kuan ka na itong Pinoyanan. Sumala itong doon ako ay nahinabi nga medyo gabi eh nga doon ako ng mga batanon po naging musaka og balay din amo agi ra diha sa imong atubangan maghigda ka lakang lakangan ra ka no magngilngig po na no so ubang mga problema Sir Aris unsa pa magay problema nato sa mga doon naman na eskwelahan inyong barangay diha no yes oh, sa mga kuan minor usually gyud kanang among matano diha magpatrolya na sila. So ang akong instruct nila with the permission of the barangay chairman kay siyempre ang barangay tamno directly controlled by the barangay chairman. Ako ikot ako miserve so supervise and make a resolution kung sa'y mayo may mo nila. So ang akong plan no, ang inan sila instructed by Chief Tanod na. Ah, mo ba? Kon namoy mga ma-intercept nga mga minor nga kuan. Sa mga kanang wala sa gipatuma na to sa atong syudad or nationwide nga ining curfew. Yes. You have to turn over this immediately to police station. Og doon ay madakpan magali dito gina dito sa police station. No? Di walay katungod ang mga barangay tanod or kinsa man nga mangbugbog diya, mangulata diya, no? Adili, pwede. Kaya doon naman ko nahitabo diri nga ni Anhin ako diri suspect sa pagpangawat og cellphone. Pero gitabangan siya kung nagbukbuk sa mga barangay tanod, no? So, medyo na kuan po ko nga, wala may katungod ang barangay tanod ng mga bukbuk, no? O gusto, huwag makadakop atong mga barangay tanod, ato nang po silang i-remind nga, pwede naman na sila dadon dito sa kapulisan. Kaya ang mga pulis doon ay katungod pag-investigar o kung sa magani, paghatag sa proper disposal nga angay kanila, no? Anyway, naman tayo prisuhanan. Huwag mapamatulan yun. Dahil doon na yun, pas-isa ka ang kaso para dili po tama illegal. Ato ginampas ka ang kaso para yun, huwag masilutan mga ganyan. Di ba, sir? O ka ng mga estudyante niya, sir, kaya dool-dool mga yung kag-eskwila niya, ka ng mga iskapo, toa dito sa computeran, wala ba na mahitabo sa imong... Doon na yung na, ka ng murag, kuha na siya, ka ng dili yung mga kanunay, murag na ay mga makuha ng ka ng murag dili. Usually, nahitabo. Kaya, ang ilang kwan diya principal, kumurag kwan maayong umagi nila, sistema nila sa pagdisiplina nila sa ilang mga estudyante. Pinalitan, o doon na tayo, doon na ba mo yung mga curfew diya sa mga kabatanunan? Let's say, nag-edad yung mga 15? Na. Actually, kanang mong implement is from ordinance of the city. Doon na yung ordinance ng mga city, no? Di ba? Muna nga. Antay, background, antay na? Pan kaning kanang curfew sa mga child. Sa mga minor di edad yung curfew, no? So, napahilo na mga itong Barangay Bara, Barangay Biasong, Barangay Staka, magsaysay akading sentro, say central, Barangay Central.
kanunay mang yung di ba magmatamanta sa yung buntag nga wala man kita madungog nga dunay mga minal dito nga binuhatan diri sa dipulog. So nakita gyud nato ang dipulog nga dunay gi kanunay nga hustisya nga no sa atong pagpadagan sa atong hustisya nga hapsay ra ba atong mga pulisan dili kay sila gyud. Pero nagtuo ko nagtrabaho gyud ang atong mga kapulisan no 24 oras wala matulog ang atong mga pulis. Kay makita po gyud nato sa syudad nga hapsay og kalinaw gyud, di ba? Yes. Di ba, sir? Okay. Mm. Yes, yes, that's true. Mm-hmm. Kami gani as ako no sa mga panitanod. Mm-hmm. Sila ako gyud silang gi pandirgan og kanang proper politician seminar. Mm-hmm. Sa ang nakandap katong taga Onjod taga SPG. Mm-hmm. Para sila may balo o unsay mga proseso para dito mga technical. Correct, correct. Kay, ang barangay tanod is the first responder in Aro Barangay. Ah, yeah, yeah, tama, tama. Tapos silang gikuan, gipatudluan atong SPG kuan officer uh-huh. How to man the traffic with mm-hmm. in case of emergency mm-hmm. How to respond emergency. Mm-hmm. How to make a report? Yes. Okay. Then how to communicate the our radio police station or mm-hmm. Any immediate assistance? Yes. Kaya natong barangay tanod is limited. Ang barangay tanod is the lowest paramilitary in our Philippines. No? Mm-hmm. So mm-hmm. sila may pinakaubos. So, yeah. Ang ilang kapasidad nasa ubos. So mm-hmm. ini case na mahitabo, itudlo na sa SPG, ako po mo pampusay na mo seminar o mo itudlo po nila nga. Ang atong limit, di harata. So, gi-explain na. So, sakali sa Diyos, as of now, ang setup limit na is, the peace and order is under control and peaceful mm-mm. when it comes to peace and order. Yes, so. At sa pagkakaroon, sir, pila may ga-servisyo diha ninyong mga barangay tanod? 14 tanods. 14 tanods. 14 na diha, no? Igo na ba na 14 nga mag-grooming matagabi? O, igo na sila kay Kwanman. Kanang gibayan-bayan na sila. Usa ang ilang chief tanod. Dayon na usang babae nga muman sa radyo. Uh-huh. Sa barangay hall? Para adlaw. Yes. Pero for, para gabi eh. Lain na po. Lain na po. Walay babae, walay. Kato na silang mga nasa, wala nasa detail na. So, kanang 14 ka barangay tanod, naagyan na sila, murubing kada gabi o katunga lang? Di, kuhan sila kanang detail po, detail. Na-reserve ang tulo mo duty, ang sobra na, kuhan siya kanang naras balay. On call. Ah, on call. Oh, yeah. In case on a, of, emergency. Any contingency. They will be notified and monitored kay naman sa mga radio pod or cell phone. Maayo di ay, no? So, dili na kayo yun, makita yun na ito nga ang siyudad sa Dipulog. Peaceful region nga siyudad, no? Inaon pa unta nga. So, wala ba yung mga kuanda, sir? Mga boarding house, mga hotel? Naam sa inyong parte, asa panggikan ang buta ko pasabot ang coverage sa Barangay Santa Filomena. Ang gikan dito sa highway? Highway dito sa may kanang rural. Rural transit inyo ba na? Quadro plus. Oo, quadro plus. Quadro plus na simbahan niya. Oo. Down to Petron. Mm-hmm. Petron Suliva. Station. Then mo paingon ka dito sa eskwelahan? Eskwelahan. Sa DMC? DMC? Boundary na is the center of the road. Boundary. Dayon mo di mano ka, paingon na ka dito sa Santa Filomena. Kaya mo di silya ka pa, uli naman ka sa turno. O mo na yung area diha, responsibility, no? Correct. So, pila man ka buk mga hotels, ya? Pila man ka buk mga... More or less estimated, dili ko masayok. Oo. Doon ay mga hotels diha. Hindi lang ko kakuan ka. Pero amo na nang nasa among record. Mm-hmm. Doon naman ko i-program atong city government. Ini kuan kanang panahon nga na imo check-in. It should be recorded and it's be reported. Kaya doon ay mo among mo monitor.
Kung nag-asa sila, kailangan nga, kung medyo alanganin, kailangan nga mo-report sila to the nearest sa amo or sa police station. Ah, oh, yeah. Ugdun na lang. Dami nagdun na sa mukha sa mukha kamay, no? Huwag ka ng pag-intra. Kung doubt sila, doubt. Mm-hmm. Ang kinim nga tawahan na, doon ay medyo lihok na dili. Dili mao. Unusual. Oo. Unusual. Katong katinganahan, mm-hmm. it should be reported immediately. We are reminded din. Dito sa barangay diretso o dito gin sa police diretso? Diretso na sa police. Sa barangay, police. Kung ang barangay na mo. Officials or mga kwan, mga kwan. Usually, sa barangay official. Oo. Pero kung dili, not contacted, pero makuntak ka nila kayo na namamigay sa kwan. In case of Mwagyod, muna nga, I will, yamos lang yun nga, i-report yun sa nearest, sa police station. Ah, yeah. Oh. Immediate action. Oo. Sa ato, pa doon nag-coordination ng police ugang atong mga barangay, no? Mayagid po na ang taing una. Sa mga boarding houses, walay problema. Kaya naman ko na musulod ng mga kunwari estudyante, kunwari, o unsa na ilang ipang baligya diha, no? Kaya na may mga boarding houses, naghan mo na silang mga transients na ito nga. Mangita og kwarto dayon katingalahan ang mga lihok. So kamo po ang mga tag-iya, sumala ra pud sa atong giskutan diri kagabi. Kamong mga tag-iya diha nga nagpaminaw anang inyong mga boarding houses og doon na may mga katingalahan or kanang inyong mga hotels o kanang inyong mga motels na diha nga og doon na may katingalahan nga mga bisita nato. Atong ipadangat din sa atong dili man na sa ingon nga pag-discourage sa inyong panginabuhi kanang inyong negosyo, no? Ang ato proteksyonan na nato atong negosyo but asta pud atong mga katawhan, no? Okay. Bolag dili na man tingali pud mo report kay mo report mo mabulabog managan naman puti wala na mo puyo. Unsaon man nagkaron dayo nato, no? Sir, ang Bulangan, sir, apil ba sa inyong coverage? Apil ba sa inyong Bulangan, area? Bulangan, dili na. Dili sa amon, no? Sa Bulangan. Oh, galas na ng Bulangan dito na nakang balye, sir, no? Galas. Yeah. So on sa mangkayoy well dili na to mapungutan ang sa inyong negosyo diha kay lain man pong kompetitiba nga kagunit pud sa inyong no ang ato lang diri ang peace and order. No on sa pamangkayoy mga kalikuha ka kalihukan nga gibuhat karon sa inyong pagdumala sa peace and order as a chairman of peace and order. Tanang mga panahon sa mga yearly no mga yearly activities kun na kay mga paisa ng mga station backcross mga na yearly ko na to. Doon ako yung silong ipasaka na maghimo ko, nakahimo yun ko. Kwa na to. Last kwa na to. Mga second term na ko. First term na ko. Himo ko. Signage na station of the course is ongoing man by the two tanods in every every Friday. Kaya kwa na Friday pantod mo tapos. To gain to promote smooth pro traffic. And then to inform the public that there is religious activities ongoing. Mayo, no? So katong simbahan dito nga na kong simbahan, out Santa Filomena pa ba to? Oh, yes. Out Santa Filomena to? Filomena. Yeah. Also, kwan, naghimo ko diha og resolution every mass especially on Sunday there will be a detailed tanod and traffic sign the church is going on slow down the mass is going on mass ongoing yeah so do naman to yung mga budiga diha wala ra bay mga problema tong mga budiga diha ng mga lungkab-lungkab mga kawat-kawat so far ang budiga mo as of this katong mga atbang yeah. Bitaw sa dool diha sa simbahan di ba daghang magayon ang budiga diha. So far, no reported incident sa mga lunggab-lunggab. Dayon, mga maabot atong mga katigabi, igin sir, doon nag-ipagpangrunda dito. Correct. Oo. Akong I am instructed ang oras muna din lang ko i-undair because para ditama ko, ano? Pero basta kayo doon ay mga changes. Ang patrolya nila, I am instructed na especially prioritize itong huli hour. Yeah. Kaya ang huli hour, mama na sila yung mga ilihok sa mga brother na mga naisalaag. Ang mga landas. Sir,
doon na ba yung mga apprehensions sa tumabahin sa mga minor suroy-suroy? Mo pan. Ay estimate din ako maka-estimate pila pero more or less there were sa specified number pero there were. Tumobel sa police station. Then yes. Police station, police will be turnover to so today is the WD for proper action. Also, atong hangyoon na itong mga ginikanan, sir. Kay, especially kanang sa curfew hour, nga gitakda diri sa itong city ordinance, inaot po nga. No? Subtone po sa itong mga kabatanunan. Ang akong ipahangyoon ni mo, sir, mga ginikanan, nga inyong mga kabatanunan na nagit sa sulod sa Panimalaya, ng mga oras sa curfew hour para dili yun na sila madakpa, no? Kaya simba ko, magabihan ko kayo, magkauna-una mo na sila buhat o krimen. Kami sa every kuan, every barangay assembly, di kita mawala ang akong among mga reminders kay ang mga tanang mga batan-on nga kuan under control pa pa kina sila permero sa ilang ginikanan. Kay di man sila makuan, no? On process pa na sila, di man to mga pwede mapreso sila ditso o takan pa kayong proseso. So among silang gi-educate, among gi-paminuan kini. Yes. Kaya dili man na matabang na ito o tanan nga sa itong mga bagaytanod mo pansay lap si patrolya. So ana unta hinaut unta nga sila matabang po kay ila mo na first pa man sila responsible pa man sila parents man sila when it comes to kan minor age. Na mga computeran daghan ba na diha po mga computer na dapit no kanang daplin sa highway daghan kaya na diha. Oh, kanang rural bus na sa Santa Filomena man agin ano? Then kanang terminal. Terminal. Ano may kuan sa? Ang terminal nasa kuan nasa sa. Akin ang depo, akin ang opisyal. Di ba Santa Filomena pa man ano? Oh, ang ilang garage. Oh, ilang garahe. Oh, then sunod ana mga simbahan naman din. Then. Oh, akin ang simbahan na bot ni may ipasabot mo nang simbahan na. Dili itong simbahan nga dako dito sa Agalas naman itong dako simbahan. Agalas. Kaya hindi na pala sa Kersada ng simbahan. Santa Filomena. Oh, yeah. Kano sa pista din, sir? Duha man ako pista ko kay pagka chapel, usang pista. O chapel lang na pala sa Kersada? Hindi. Pag chapel, usang pista. That was, kung pa ito, kanang tuwig pa ito sa 2013-14. Ah, may bot nimo pasabot chapel. August 13 ang permero diha nga chapel pa pagyod. Ah, oo. Muna siya pista. Karon parokya na ina. Oo. Na hitabo nga na promote silbi nga na parokya. Mm-hmm. So imo siya nga duha ka pista. So ang pista nga silbi nga dako kunuhay kay mo dako mamoy according to the kuan sa sumpar pares. Nang oya. Mayo 13. Kuyog, Dres, di pulog. Dili, ang di pulog, kuhaan mo na siya. Anang every, kuhaan mo na siya. Di mo na siya pick. Di mo na siya, kuhaan mo siya, di mo na siya. Murag Nobe, Oktubre ba na di pulog? Last third, sa Saturday mo siguro na di pulog. Sa Oktubre? Sa doon naman ay Mayo. Oo, na Mayo. Ano, October 7 na rin. Sa di pulog mo na siya, huli, kuhaan mo. Now, so far sa pag-unit mo sa committee ba diya? Sa Pisan Order sa Santa Filomena, wala gayang toward nga. No, pila na kakatuig karon sa nag-servisyo diya sa Santa Filomena? Second term ko karon sa kwan. Sa sulod sa upat katuig, na humanaan tulo. So, mga upat pa. Mga pito. Pito pa kabulan ni Agi? Pito katuig. Pito na kakatuig. Kwan pa? Di, one day. Tama. So, wala pa ay almost 7 na. Almost 7 na yun. Ang nagservisyo ka sa isip. More gina yung committee ba nga gigunitan? Actually, sa una, sa sports, pero nag-quad pa ako nga. Ako na lang i-relinquish ni kay Murag. Di pa ako Maka-relate sa sport. Considerate ko yung official order kay that is a very important committee. Okay, kuan man puga sportsman man puga no kay modula mong kangkat pero sir gadula pagka og tennis. Kalau sa Dios tennis. Oo. Kay kuan man ta murag idara na man gyud. Adi man dili man mailhan nga murag nagserbisyo pa man gani ka akong pananaw nimo murag na pa man gyud imong
panagway sa nagserbisyo pa, wala man mausob dugay na para pila na mo edad sa siguro sa sinta pa si sa sinta kapid siguro nga tungtog ampo ano na panalingin ang takan lang nga maka serbisyo tagikan sa tong pagretero gitagaan ba tag lugway nga serbisyo sa laing laing kuana pod laing transit of service from PC to PNP, from PNP to local government. Oo, yun ana man. Salamat sa Ginoo nga naagyapon ko. Lahi ra ginang buutan. Lahi ra ginang buutan mabot. Ikaw ra Soriana. Oo. Sir, kan ang mga bag-ong nang kabalota karon nga do na nay mga problema no, dili gyud hinon nga dako kay problema nga diri sa atong mga kabukiran nga ang atong mga kaigsuonan nga leftist. Manhe mangina sila diri sa siyudad kay ulit say mamalit og pagkaon, mamalit og tambal, mamalit og sinina, may unaan ang panahon na. Kaning wala ba gipa-report sa kanang mga balay-balay, mga kada balay do na ba census sa mga balay nga giistudyahan nga ta pila mo kabuk dire, pila kabuk members inyong pamilya ug dunay mo abot diha. Kay wa man ta kabalo nga dunay mo abot diha kay dili po nila i-report sa barangay. So kana no ako mo kana ko overview gamay ano kay dili naman na sa among barangay naman within barangay namin pero I believe nga doon na nay mga lakang ana so na pa to monitor to report immediately every barangay especially tong barangay nga tuad to sa kuan nga suspected nga kuan doon na sila mga extracted na kuan doon na pagbutang taon so silang mga tong mga katagkuhan na sa gobyerno na ito monitor. Yes, oo. Mo gina mo, doon na gina sila. Ikuan. Doon na sila ka ng immediate ko. Oh, dili gina sila nga, pinalitan dadon sila ito. Ako, doon ay mo abot sa akong balay. Musaka sa akong balay. Ako gina dadon dito sa barangay. Ako gina ipalista nga. Sir, doon ako bisita, akong igagaw. Taga Jose Dalman. Di ba? Yes. Wala may limiti sa balaod nga. Ang Filipino, bisag asa mutugpa, bisag tuwa dito sa tumoy sa Pilipinas o diri sa sampot sa Pilipinas, gumikan sa iyang pagka-Filipino, walay limiti ang iyang pag-travel sa sulod sa Pilipinas. No? Ug mahadong ko siya dito sa Dipolog, musaka siya sa Usaka Balay para sa security sa Dipolog. Dili po nagin siya diingon nga, actually nga, madadon dito sa barangay para mayingon itong tagbalay nga, ako aning pag-umangkon, ako aning ingunan eh, nga, ako lang ipahibalo nga, doon ay minadungang sa among pamuyo, akong bisita. No? Ang security magali atong hisgutan, no? Ang, sakto kita na, ang mura, ang gi, kuha na, itong gi, kuha na, kanakanam ng seminar nila, mura orientation seminar, na, dili na sila, ang sakto kita na, ang tato ng pag, saktan mo report dili ang katong ilang bisita yeah tama kay, nga mao to kay nang bisita tong dalo sa barangay so initially kato sila nga mo contact either na member official contact nila or mga tanod do na bay so, panghitabo gyud ingunan ang tag-ES balay mo gyud sa barangay nga magpahibalo na po mo lang practice ba gyud na sa barangay wala po na mo gi pa practice kay murag di ba pud kayo pud maayo pud na pero murag sa para na to ba atong ato ni kuno opinion na kuan na dili pud mo ayang atong bisita may dalaw na to dito no yeah kanang tagbalay ra gyud tagbalay ra gyud nga mo report siya nga duna koy bisita especially og mga fiesta no kun dili ang atong barangay tanod mo tuktok sa imposible pud kay atong mga barangay tanod sa 14 ka bug dili man magatuktok dia so nga mangutana sa tag murag panahon naman po na sa gira na maisturbo naman po na itong katungan. Pero kung maningkamot na kita nga atong likayan, dili kita gusto nga mahimo nga pariho ang nahitabo dito sa Marawi. No? Mo cooperate lang ta. Mo cooperate lang ta. Bisag asa nga barangay. Mo cooperate ta sa unsay pamalaod sa usa ka barangay para magpabilin o mamalinaon ang atong gipuy-an nga barangay. Correct. Na karon, og dili magpakabana ang atong mga kaigsuonan ug unsay nahitabo dito sa Marawi mahitabo usab diri sa atong lungsod sa Dipolog. Mao na. Og dili nato ni gyud sa kanunang tutukan
ug unsay maayong pagabuhaton sa atong mga opisyales, sama sa atong opisyal, sama sa atong konsehal karon dire nga si Aris. Kanang imong ibutan na in relation na kanina katong ibalik na ta sa atong mga pamitaw, katong monitoring sa hotel. Similar na. Kinsa tong masak-an sa mga bisita nila nga kwan, kinahanglan nga ang tagbalay mo report or mo report sila. May kwan, labi na kadili nila kwan nila. Ang magipanahon nga mo kwan gyud. Kawasog pa rin din nila. Okay, at least doon na sila yung mga pagsalig. Pero ang punto diha na kun ang mga bisita diha o kisa may ito yung pasakaan o mga asal. Yes, oo. It, kung wala ka makaila, alanganin ka, it will be reported immediately to the proper authority. Correct. Or immediate surveillance or action. Oo. So, wala na ito mahibawa yung population sa entero barangay sa Santa Filomena. No? Wala tayo record na lang. More or less, mga 7,000. Ah, 7,000 sa pila ka household. Pila ka balay. Ang household, dili ko ka-estimate ang kayo ng household. Yes, oo. So, kalimutan ba? Oo. Oo. Kaya nga itong gitutukan niya ang peace and order. Okay. No? Mga 7,000 ang population sa Santa Filomena? More or less. 7,000. Pero daghan na ba kayo ng linyaho ng 7,000? Daghan na ba kayo ng 7,000? Aha. So doon ang yun ay programa ng itong gobyerno sa kada barangay. Pinaka-barangay din sa Dipolo? 26? 26 barangays na sa na-covered aning Dipolo na ito. So, makita, may ilan naman ito nga walay problema sa uban. Unsa pa kaayo, sir, mga atong angay ipangutana diha sa mga problema nga maabot unya damlag nga dili na ito madipirahan, dili na ito mabantayan. Kining atong panunggod, primarily hod sa at labi na programa sa atong presidente involving drugs pa, no? Oh, yeah. Tama. Samo. Oo. Doon naman tayo ingon nga barangay nga gideclare o drug-free, no? Oh, drug-free. One of the barangay is Santa Filomena. Oo. So, meaning... wala na yun. Dili ingon nga wala. Libre na. That is primarily... Oo. Dili ingon nga wala. Continuing monitoring pagyapon. Oo. So, dili pa na final. So, kipagawas na to sa mga taga-PDA nga kwan para at least... So far sa in the barangay sa Tapalumena, baka ingon na kita nga. 2019, there were two suspects apprehended by the PDA for a violation of Republic Act 9165, that was dangerous drug, no? Mm-hmm. But dili sila taga sa Tapalumena. They were residing from, one of them is from temporary residing in Bara. The one of them is from Bara, dili sa taga sa Tapalumena. At taga Bara, diha nadakpan? Oo, oh, diha nadakpan. So sa Mits, mato, dito sa Kwan. So because I was one of the witness on that particular apprehension. Mauba. Parang nakaila na gawin ko ito, buti mo pa sabot nga, taga-bara nga nadakpan dito. Sa kwan ba ito? Sa, ano saan eh? Mitsin. Ah, yeah. Oh, marang mauna. Oh, una na ko damahabita itong bata, binagog. Ang buti, dili lang po siguro, huwag maubatugin sa imong itumbog. Pero, so, doon naman ang mga pagbaligya sa drugs, magbalhin-balhin muna sila. O lugar, no? Kaya dili man po na sila gusto nga padakop. Magbalin-balin manasla og mga barangay. So sa pagkakaroon, sir, mo nag-deklara na yun nga drug-free. Pero hindi kita makisiguro nga drug-free. Pero sa... Finally. Oo. Sa nakita na to sa unang panahon. Sa karon. Ikumpara na to sa unang panahon o ikumpara na to karon, mo makita na yun na to, mag-deklara na na to ang... Because of... Continuous effort. Papakita po sa itong mga... tagi-barangay, sa itong mga labitanod o sa itong mga condition sa police station, police monitoring, namin po mo render
monthly report. Oo. Mandak po may ugkan ng kuan sa mga activities sa mga para sa mga gitawag nila nga responder. Mm-hmm. Responder mga dilingon mga responder. Responder. Yes. Maayo, maayo. Mailan man yun ato og ang mga kalihukan mabitaw sa una kani adto og karon nga medyo murag nahilom naman ang kabahinanan sa. Ako nagpasalamat bago sir sa programa gid sa to presidente nga wala on gyud ang druga sa Pilipinas pero do na pamunggoy do na con do na pro pero diri gyud ko sa pabor gyud ko sa lakang sa presidente nga wala on gyud ang druga sa Pilipinas pero dili mangud na siya madali-dali kay gumikan sa usara galihok ang presidente sa mawala ang druga daghan kay cartels drug cartels nga gusto gyud makapayuhot makahimo yung negosyo diri sa atong Pilipinas no diri kanato especially kanin dipolog no daghang barangays nga gideklarar naman og drug free so kita maning kamot ta mga kaigsuona no musanong lang ta ato nang tumanon musugot lang ta sa atong presidente diha ramangod sa pagsunod ug unsay balaod ug unsay ipahangtam sa atong pangtam sa atong presidente nga wala on na to ang droga kay ang panahon nga kanunay nga magbalampuson ang mga drug cartels nga modala sa ilang produkto dire number one is dako kayo daghan kay problema ang atong nasod di ba sir? Oh, dako kay problema sa atong nasod. Daghan kaayong buang sa atong nasod. Musaka ang crime rate sa atong nasod, no? Daghan natag mga kaigsuonan, daghan natag mga igsuon, daghan natag mga paryentes, daghan natag mga salawayon sa balaod. Patay wala og tuo. So, ang nabulahan ang mga drug cartels. Wala ko kasuko sa drug cartels sa pasailuang ang kinakabungat ko yung naning istorya. Pero kung mahimo lang, dada lang ninyo sa laing lugar. Kaya ang gusto ninyo, dili lang rin sa Pilipinas. Pero wala mong tingali mo kasabot po mga membro sa cartel nga na nagbinisaya mo na. Number one is ka ng mga triad, Hong Kong triad, mga daghan mga isla, di ba? Sad to say nga atong i-mention ng ilang mga ngalan. Pero inaot po unta ang mga katong nagpayuhot og mga druga kaniadto katong nasa nagnegosyo og mga druga kaniadto ato na siyang undangan no kay nalimpyo na ta atong katilingban ikaw sir niagi manggit ka og Philippine Constabulary niagi manggit ka sa Philippine National Police unsa kalisod og ang druga magkanunay nga nakalyap diri sa kalsada di ba makililis ang krimen because it has been proven na reportedly na almost crime has been committed due to the involvement of using drug. Mm. Dayon alcohol. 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 Yes, that's a gulo ni munan dua. They don't mix. Alcohol and drugs don't mix. This is why nga ang krimen mahitabo gyud kay magsagol lagaling ang drugs o alcohol, dili ginan sila magkapares. Sa utok tingali po sa uban, magkapares sa ginanla pero mahitabo gihapon nga doon nagyay kagubot. No? Magkita na magmalipayo na ta kay especially nakita na ko yung mga apogag may pa. At ang hinaot po na nga, dili ginan may involved drugs. O did say, mawala na itong mga rapist sa karsada. Mawala na itong mga kriminal sa karsada. Oh, nahitabo naman ginas kauluhang Cebu, Manila, Duwagite. Nga kaniadto nga nagkarya pa ang mga druga, daghan kaayong nangamatay nga mga inosente nga atong mga di ba? Atong mga kaigsuonan nga mga Pilipino. Ngano man gumikan sa druga. So karon nakita nato nga ang crime rate especially this dipolog nakita nato nga ang crime rate ni almost zero. Dunay mga petty crimes. Mga tingali mga kuot-kuot wa galing kong nakadungog sir kanang dunay pagpanguot sa merkado no magpagpanguot sa mga mall murag wala na kain nanat wala na kain nato nagidungog no ato na lang kanang dunay panalagsa nga mga akyat bahay gang pero sa druga sa mga agrabi nga mga kriminalidad murag wala na kain na siya igdungog nato no so nagpasalamat ta sir panawagan sa mga ginikanan sir
o sa mga katawhan nga nagpaminaw nato karon. Salamat no, kining gabihon, salamat no nga imbitar ko nimo noy. Mm-hmm. Para pod ma-enlighten atong mga kinikanan nga wala mm-hmm. pa maigmata sa ilang mm-hmm. obligasyon. So, imahinaut ko sa especially in Barangay sa Tapulmina nga kita mm-hmm. magbinintayon sa tanang panahon. Ikan mm-hmm. sa atong mga anak, labi ng mga anak nga napa sa minor under control ninyo from 15 years below. So kinahanglan nga tanon niyan tong i-monitor. Mm-hmm. O kanang uban pang mga pamaagi nga kanang naibaw-an nato nga unsay mga muabot nato nga mga katawhan nga dili nato ma wala may balo o kinsa sila. So wala ta magtuo nga unsay ilang mga alanganin ta kanunay sa atong paghunahuna. So kinahanglan nga tong i-report nato sa atong mga opisyal sa barangay. Correct. O yeah. Din, kami po, mahimo na pag-abot na mo, kami mag-aksyon at sa taas dayon. Ang itong mga panimalay, labi na nga murag napay kwa na to, na mapan na to makakuha ng kining napay mga ginagmay ng mga lungkab-lungkab. So, hinatunta nga kamo, ang itong mga panimalay, kinalan nga, hindi siya tamatulog, sirado kita siya. Ayag yung tagain ninyo. Tansa, na mo-musulod ang mga tao nga atong kagsuunan nga nasa laag na sa iyan ng mga butanga. Huwag sila pa be vigilant. Mora ginayin tambalan to kung sa itong mawala diya at yung ipuson anha ta matulog. So, wala naman tayo laing oras, sir. Huwag wala naman po tayo laing iskutanan. Daghang salamat sa imong gi-contribute dire gi-kahatag o kasabutanan sa itong mga kagsuunan nga nagpaminaw ng kato karon, no? So sa gawas ba o sa sulod sa rason, ambot lang o katong atong monitor o sa dito box, wala naman mo andar ang atong live, pero sagdi na lang. No? Kaya di amang putay live diri sa pikas ng atong monitor. Muna akong gikatingalaan kaya nangawala man to atong mga viewers. So kaninyo mga atong mga viewers, atong mga listeners, diri sa tibuok kapupudan, o di nag-ato, nag-abot atong pagpanibya. Uy, doon na pala ikaw na hinumuan, Sir Aris, no? Atong gipasalamatan ng atong pinalangga ka mayor, Batanong Mayor Gris sa siyudad sa Dipolog, kanunay nga nagtabang ang atong programa. Dayon na, doon naman siya katong state, dito ba ka? Katong sa state of the... Doon na po may kwan, atong matunga na may kwan na to, among kwan to, kanin, sisyon na mo. Pero si, yung konsyal. Oo, nakita mi ni konsyal po dito, Kalibo, dito man po siya, kaya naminaw man po. Igayon nga nakaanto po ko dito. Diha po ang atong mga karaang mga politiko, dito po si Matoy Barinaga, so dito po si Beb Cheng, dili sa pag-ingon nga ugon sa ilang kasalabutan sa pamulitika, pero nakita tingali sa duha nga atong mga ligon nga mga haligi kaniadto nga matarong ang pagdala sa siyudad sa Dipolog sa usa ka batan-on nga mayor, no? Kaya nakita nato dito State of the Children's address. Mabuto? So, nakita na to nga puno ang grandstand sa mga katawhan. Mga batanong estudyante, tuwa dito, halos tanan, magkita na ko, nagkalain-lain uniform. So, nagkalain-lain po itong eskwilahan, no? Atong bisita sa atong pinalangga ng mayor. So, dengan salamat mayor sa pagdala ni Maring Dipolog sa matarong kapagi. Then, ang atong gobernador, dengan salamat, Gob, Roberto Bayoy, ang atong kanunay nga naghatag og mga mihuras diripod sa Dipolog, mga eskwelahan ni Ma'am Luna Labad-Labad, kongresista sa segundo distrito. Kanunay rin basta magkuyog ni Mrs. Kadibo og ni address si Ma'am Luna nga mo turnover kay siya may representative sa atong mayor, no? Daghandang i-turnover karon worth mga karon si Manahuna doon naman din. Ha? 5-5 according to ano pa yung lima nga i-turnover? Kanong mga si Manahona? Okay, sige. Pasalamat sa itong kongresista sa segundo distrito. Iunana rin na sa pagpili rin na sa itong magdala. No, dayon, ang atong mayor sa Ruhas, munisipyo sa Ruhas, si John Hendrix Balizer, nagkasalamat na mayor, attorney, Mayor Balizer, no, o sa imong busy mayor, nga si Engineer Jun Rinquijo. Merry Christmas, no? Atong i-play din ang atong Merry Christmas Day box, no? Kay Pasko naman ron dayon sa atong pinalangga po nga mayor dito sa lungsod sa Sindangan, no?
may gabi ini mo diha mayor Dodoy Rosindo Labad-labad, labad-labad ug ang iyang busy mayor nga si Nilo Boise. So kaninyo mga listeners, taposan na namo ni among programa. Dayon, daghang salamat na lang sa pagpaminaw. Okay. Simple pleasures are made special too when they're shared with you. Kini atong programa gipaluyuhan sa Dalida Concrete Products na maligya sa hollow blocks, balas, gravel, river mix. Kontaka lang ang ilahang manager si Nicky Biz sa numero 0950-187-3094. Ang ilang naimutangan na sa Upper Torno tapad sa St. Mon. Cuarto Pinsyon, pinakamoderno, pinakagwapo, pinakalimpyo na pension house karon diri sa Dakbayan sa Dipolo o pinakapago. Color Tech 0910-7499-3731. Naimutang diri sa Santa Isabel, Dipolo, City. Parwani Heavy Equipment and Auto Parts Supply Limited Company. Dili na kinanglan o mato pa sa laing lugar. Kung gamo adunay plano, mukulit sa bisan unsang klase sa sakyanan. Isuzu, Mitsubishi, Hino, Fuso. Heavy Equipment, Military Jeep, tanang klase sa janitor set. Japan Surplus. Tawagan lamang sa ilang telephone number 0948-9493-730. Sa ilang landline 0659-176-339. National Highway, Galas, Dipolo, City in front of Petron Gasoline Station. Gikan sa Radio Philippines Network, DX Katy Broadcast Center, Juliana Building, Gonzales Corner, Lopez Haina Streets, Biasong, Dipolog City. Kini ang RPN DXKD Dipolog 1053 kHz sa atong AM radio band. Ang pinakauna nga radyong original, RPN DXKD Radyo.